SMNR Radio News Blast. Sa katapusang detalye sa atong mabalitang lokal, naghiusa ang Cebu Provincial Government ubos sa pagpangulo ni Governor Pamela Baricuatro uban sa Department of Education Region 7, Department of Health Central Visayas ug PhilHealth Regional Office 7 aron mapalambo ang access sa primary health care sa mga estudyante pinaagi sa Yaman ng Kalusugan Program o RIACAP. Sa ilang panagtigom gika sabutan nga magpabilin ang katungod sa mga miyembro sa pagpili og yakap provider. Samtang palikunon ang kampanya pinaagi sa orientation sa DepEd o partisipasyon sa PhilHealth sa PTA meetings. Gisusi usab sa LGUs ug RHUs ang school-based registration aron mas daghang estudyante ang maabot sa serbisyo. Mitambong sa maong meeting sila Arturo F. Bayucot, Dr. Shai Fasiol, Dr. Nikki Catalan, Rolly Villarin, Janet Ann Advincula, Dr. Maria Eliza Batucan ug Laari Joy E. Aliani.